Westminster Confession of Faith, Chapter 5, Section 2. Ato ni nga mo-share ko sa window. So din is sa atong Westminster Confession, Section 2. Although in relation to the foreknowledge and decree of God, the first cause, all things come to pass immutably and infallibly, yet by the same providence orders them to fall out according to the nature of second causes, either necessarily, freely, or contingently. So dinhi atong hisgutan kini nga Section 2 mahitungod sa means, no, sa providence sa Dios. So wala nato gidinay nga ang Dios maoy nagapamuhat sa tanan nga butang. Ang Dios maoy govern, naga-rule o naga-agak or naga-uphold sa tanan nga butang o naga-control, naga-dispose holily, meaning in a holy manner o wisely. So walay butang nga outside sa iyang providence. Now ang providence sa Dios misumikad kini the first day of creation. Although nga ang providence niya naga sumikad lamang of course unsa lang ang nagatungha, no? The first day of creation ang unang gibuhat sa Dios mo ang kahayag. So God said, "Let there be light," and there was light. So ang providence anang panahona nagasugod na hangtod nga sa ika-unom ka adlaw in the 6 days, in the sixth day of creation, ang Dios nagabuhat na sa tanan nga butang. Nagabuhat ang iyang providensya, nagalihok ang iyang providensya sa tanan nga butang. So but pasabot ni ana nga walay butang, no, gikan sa iyang pagkahimo sa providensya hangtod nga naga-endure siya sa time, sa oras. Walay mga butang o walay ligid sa panghitabo nga outside ni ana gumikan kay gikan sa creation hangtod nga siya mi-endure diri sa oras. Ang maong providence mi padayon nga mi agakay sa tanan nga butang ug apil na ni ana ang matag usa ka butang nga gihimo sa Dios ug ang ilang lihok. Ug sukad ni adto, no, ang Dios, ang kada butang adunay interdependency ang matag butang. Pananglitan ang hangin mo depende sa space or sa atmosphere, or ang same thing ang matag butang, ang matter mo depende siya sa space. So dunay motion, dunay energy, dunay possibility of motion, meaning sa motion, movement, either sa animate or sa inanimate objects. So ang motion is ang movement, no, bisan asa nga direksyon nga movement. Tunay
dunay possibility of movement. Ug mismo ang movement sa matag butang either sa dili mga mindless nga mga butang or sa mga intelligent nga mga beings sama sa angel ug sa mga tao. Ang movement gihimo na nga possible karon because of God's providence. No, so ang providence naghimog possible og ang tanan nga movement iya kini nga gihimo nga realistic o gihimo nga real gikan sa non-real. So ang usa sa mga wala gyud ma-mention kaayo sa mga theologians sa bisan kinsa nga mga Bible teachers mao ang magpag-create sa Dios sa movement. No, kanang creation sa movement. Ang pag-create sa movement is nagsugod ka na sa first day of creation ug hangtod karon dunay movement. Ug ang movement, ang motion ang nag-cause ni ana mao ang Dios. Unya ang movement, no, ang motion mao kini ang usa sa mga pinakadako nga panghitabo diri sa creation nga ang tanan nga butang usab nagadepende. So dunay interdependency sa motion, sa matter, sa time, sa space. Dunay interdependency ug sa dihang interdependent sila ang matag usa dunay mahimo nato nga second cause to third cause to fourth cause. No, or at least second causes lang ang gisgutan dinhi sa atong confession because the first cause mato diri mao ang Dios. Ang Dios may unang cause. So ang siyang first cause sa movement, first move, he is the first mover. Then mura na siya og domino effect nga pag ang first move, ang first nga card mahulog or first nga butang matumba. So tanan dunay pagkatumba. So ang Dios mo'y first cause. Dili lang kay sa pagdikri niya no sa eternidad kundi mismo sa iyang pagpamuhat diri sa oras. Ang Dios mo'y first cause. Mo'y kinaunahan nga maoy hinungdan. So imagine sa diha nga ang Dios gihimo niya ang sphere sa creation. No, na gikan sa kawalad-an siya lang ang aduna, siya lang man ang naa. Outside sa imo ang kawalad-an ug ang kawalad-an wala bisan ang space wala. So sa dihang gihimo niya ang sphere no sa creation dihang naghimo siya ni ana sa iyang kaugalingon imong dayon nga matansya nga siya mo ang unang cause, unang hinungdan. So human ni ana ang iyang gi-produce, ang iyang gi-create ang light no pinagi sa sa iyang kaugalingon ang light. So kinahanglan nga adunay madanagan sa light. So that's why gikan sa light nag-create siya another matter o uban pa nga space aron adunay object sa light hangtod nga no ang dunay prism adunay pag sadyang mo banda ang light no, so dunay mabandahan unya ni create ang Dios sa uban pa nga mga butang. So sa dihang ni create niya ang usa ka butang mo function ang usa ka butang unya adunay effect sa maong butang nga gi-create niya
dito sa lain nga butang. Ah, gi-create po niya ang nanglitan ang ah, gravity. So ang gravity nga gi-create sa Dios mo effect mo apekto kini. Mo epekto kini usab dito sa lain nga butang. Ug ang butang nga giepektuhan adunay effect ni ana busa mahimo na pod siya nga cause nga ang uban nga butang maapektuhan. So makit-an nimo diri nga dunay interrelation sa tanan nga butang. Now, dire gisulti nga ang tanan nga butang in relation sa foreknowledge ug decree sa Dios mo mahitabo. Una nga ah, una nga description diri sa iyang pagdecree is immutable, meaning unchangeable ang tanan nga gidecree sa Dios. Unya infallible. So infallibly. So meaning sa infallibly nga wala gyoy iyang himuon sa iyang probidensya nga musipyat or masayop or walay butang at the same time nga iyang himuon nga dunay apan, dunay incompleteness or dunay imperfection. Ang tanan nga iyang pagahimuon perfect. And then dili sama sa usa ka tawo, usa ka engineer nga usa ang engineer dunay back job, dunay dili maayo nga pagkahimo, busa gub-on pag-usab unya mo tukod pag-usab og gambalay or building aron nga ma-perfect ang trabaho. So sumala sa gihimo sa usa ka kining usa ka architect nga plano. So dayon human ana himuon sa panday or sa engineer, construction engineer ang usa ka balay, pero tungod kay fallible man ang engineer ug ang mga panday, dunay possibility ug dako kayo ang probability nga ang building maguba or dili matuman ang plano sumala sa gi-draft sa draftsman or sa usa ka architect. So ang mahitabo sa ila is fallible ang ilang buhat. Pero ang Dios sa dihang mamuhat ang Dios is infallible ang Dios. Walay mga butang nga medyo dili matuman ang iyang original nga plano. Wala kana mahitabo ug dili kana mahitabo gayon. So dili mausab, walay kausaban og infallible. Yet matod pa diri by the same providence sa maura gihapon nga providensya, God orders them to fall out according to the nature of second causes, either necessarily, freely, or contingently. So, dunay tulo ka possibility sa diha nga mohisgot kita og second causes. Dunay tulo ka possibility. Necessity, then free, dunay freedom, then dunay contingency. Naunsa man ning tulo, kanang necessity, kanang freedom ug contingency, kanang tulo ka possibility sa panghitabo. Kanang necessarily, no, kanang necessity dunay duha ka meaning sa necessity sa atoa. Una nga panginahanglanon nga kanibang panginahanglanon tungod kay na sama sa ato sa adlaw-adlaw do na tay panginahanglan, necessity na. Nanginahanglan ta sa pagkaon, nanginahanglan ta og mainom sa atong lawas, manginahanglan ta sa of course nanginahanglan ta sa isig ka tawo, nanginahanglan ta niya ng mga butanga.
Necessity gyapon ang tawag ni ana. Pero dunay klase sa necessity nga ang meaning ni ana is ah, absolute nga necessity. Kana bang musugot ka magsadili, moabot gyud na. Dili kay nanginahanglan ka ni ana, kun dili kana gyud is kuan gyud kining moabot gyud. Ang example ni anang necessity nga mahitabo gyud, no? Inevitable gyud, no? Nga panghitabo. Pananglitan ang sa atong naisgutan ganiya sa gravity, ang necessity sa gravity is kinahanglan mahagbong gyud ang usa ka butang. Necessity gyud na siya. Necessity tungod kay mosugot man tang sa dili, mahitabo gyud na. Or sama sa kamatayon, necessity ang tawag gihapon niya na tungod kay inevitable na siya, mahitabo gyud na siya. Muna ikaduhang meaning sa necessity. So, ang kini nga necessity mahitungod ni sa ikaduha nga meaning. No? Ikaduha nga meaning sa necessity. Nga mosugot man tag sa dili, mahitabo gyud na siya. Sama sa domino effect. Sa diha nga matandog ang next card or murag house of cards, no, nga isa ka card matumba ang next card, necessity gyud nga matumba gyud ang next card. So sa kada usa sa ato muna ang atong angay nga kat-unan nga ang Dios nagapamuhat unang-una second causes, dunay second causes tungod kay iyang gi-appoint nga doon na necessity ang kalibutan. O panaglitan o sa iyang sa mga buhat aning kalibutan ang creation, no. Pananglitan sa dihang gibuhat ang usa ka creation, usa ka created being or created thing, dunay necessity ni ana. Pananglitan mohatag ta og example. Diha sa balod sa dagat, no, necessity nga ang balod sa dagat mo lihok gyud paingon sa baybayon, no. So sa dihang gi-create niya ang seas, ang ocean, gibahin niya ang mamala gikan sa basa nga gikan sa katubigan. Ang dunag yoy necessity sa balod nga mubalod gikan sa tunga sa kadagatan paingon diri sa kabaybayonan. So ni ana usahay mahitabo ang kaning tsunami or dagkong balod. So ang effect ni anang balod mao nga kini mo lumos sa tanan nga maagihan ni ana. So nahimong cause ang balod, no, sa demise or sa damage nga asa siya moadto, nahimong cause. So karon ang nahitabo pagkaabot diri sa baybayon naay namatay or naay natumba tungod sa puwersa sa balod or dunay nangaanod nga balay tungod sa puwersa sa balod. So ang mahitabo ana, no, dunay taong mamatay or dunay tawo nga ma-transfer ngadto sa pikas bahin, pikas lugar. So ang balod maoy second cause. Unya ang next ana mao ang effect. Ang effect ni ana mahimo na pud nga cause of another event or another circumstances. So mo na ang necessity. Freely, meaning sa freely tungod kay ambot pa sa freely dili gyud necessity kundi ang usa ka lihok choice na siya sa will.
no sa tao or sa mga mananap. Sa atong bahin murag free ta, no, pananglitan karon nga mga panahona moadto ka sa palengke, o daghay imo makit-an nga mga pagkaon dito, daghay imo makit-an dito nga mga mapalit. Doon na kay choices, no. Now, sa ato tanan nga choices, moadto ka sa mamili ka para sa pananglitan sa ato karon, paingon man ta sa New Year. Mamili ka og mga pagkaon, abi nato nga free kita. Ug of course, free man kita. Ug mo kanay assumption nato nga dunay freedom nga gihatag ng Dios kanato. Pero diha sa atong freedom of choices, no, ay free nga nagahimo kita, no. Wa nato gidahom ug ang kada usa wala gayud maghuna-una nga dunay first cause sa mong freedom. Sa mong freedom of choice, sa dihang nagapamuhat, nagapamili ka, no. Ang imong pagpili is second cause. Mahimong second cause na lang kana. Kaya ang first cause mo ang Dios, no. So mo kana ang freedom sa atong panghuna-una, pero ang mga freedom atong gihimo sa dihang mahimo nato ang freedom diha sa atong liberty sa pagpamuhat o pagpili sa atong mga actions. Ang first cause niya ana mo ang Dios. Kaya ang Dios mao ang naghimo, no, sa atong lihok nga possible. Sa akong gikaingon, usa sa mga wala gyud kanunay mahisguti sa mga theologians is ang creation sa movement. Which is ang creation sa movement ni ani hang nagapadayon hangtod karon, no, nga adunay movement, gi-create ang movement. So ang creator dili ang first kita naga-exercise lang ta sa movement, pero ang naghimo ni ana nga actual, nagahimo ni ana nga possible, mao ang Dios. So kining mga butang nga mga kaigsuonan medyo lalom-lalom gyud kay nag-ambit na ta sa philosophical nga mga discussions, no. Pero di man pwede nga di nato i-discuss gumikan kay part man ni sa study nato sa providence ug part man ni sa gikinahanglan gyud nato nga masayran, no, sa studies nato. So ang first mover mo ang Dios. So therefore ang freedom sa mo movement, no, sa dihang duna na siya epekto ang movement, mahimo na usab ang moong movement nga cause sa lain nga panghitabo. So matawag nato nga dunay freedom gumikan kay nagapamili man ta. So either necessary nga murag mechanical or mura ba or dunay freedom of thought, freedom of thinking, no, nga kita free ta sa pagbuhat o pag choose sa usa ka butang sumala sa atong gihuna-huna. So kana mga second causes ang tawag ni ana. So ikatulo nga description dire is gitawag nga contingently. Now kini pare-pareho lagi apon sa freedom o sa freedom of movement or sa sa kaning liberty of movement. Nga ang contingency nga mahitabo kana bang sa atong tan-aw sama sa maghatag og example sa contingency. Pananglitan mo adto ko sa usa ka lugar. Unya doon ako'y budget sa akong travel, doon ako'y budget sa akong food, doon ako'y travel sa akong lodging. So tanan naka-budget na. Pero moingon man ko nga tingali unya pag abot na ako anang lugar naay mga tawo nga mamaray,
Dunay tawo mamarayag sa ako ba, or dunay mga tawo mga kaila nga murag suod nako nga akong hatagan sa at least na mga gasa or na mga pasalubong. Of course ang pasalubong apil na sa budget, pero kana bang wa nimo gidahom nga mahitabo. So ang mahitabo niya na moingon lain ko nga akong budget sa akong lakaw karon is pananglitan 10,000 pesos tanan-tanan na. Apil na sa pasalubong tanan-tanan, pero basig na ay mga kaila nga wa nato damha nga unya moabot unya wa tay kadalit ana ba. So instead nga 10,000 pesos ang akong balon, akong dugangan siya 5,000 pesos nga contingency fund nga tingali unya mura ba siya reserve para ni ana. Munay illustration sa contingency. Now, sa Bible, ang tanan apil ang contingency sa ato, contingency, apil ka na sa probidensya sa Dios. No? Apil ka na sa probidensya sa Dios. Murag na ay mo murag walay kuan. Murag dunay mo musulod sa atoa. Yun na. Wala pa man binakugnaan na si Pastor Jason. Okay, so dinhi ang contingency, mga butang nga murag sa atong dahom, mura ba og tingali unya dahom tang mahitabo tingali unya di ta kung kumpiyansa mo magapangandam ta tanan nga butang nga sama ni ana, no? Apil ka na sa probidensya sa Dios. So rumag atong basahon ang mga bersikulo dinhi nga gisite sa Westminster Divines. Atong tanawon Genesis 8:22. Sumuni ang gisite dinhi. While the earth remaineth, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. Sumuni ang necessity. So atong gi-illustrate ganiya ang balod. So mo gyapon dinhi ang necessity sa mga panghitabo. Musugot man tag sa dili dunay panahon sa pagpugas, dunay panahon sa pag-ani, dunay ting tugnaw, dunay ting init, dunay summer, dunay winter, dunay adlaw ug dunay gabi. No? So apil ka na sa gihimo sa Dios ug apil ka na sa probidensya sa Dios. Ug siya ang naga-govern ni ana ug siya maoy preserve ni ana nga di gyud mausab. Kina moabot yun whether we like it or not sa atong lugar, no? Diri sa Pilipinas tropical man kita, wala kitay winter. So bisan pa kung ganahan unta tangan dunay winter, necessity man gayud diri sa tropical area nga walay winter, pero sa uban nga mga lugar duna. Okay, so muna ang gihimong example dinhi nga mga panghitabo in terms of necessity sa probidensya sa Dios. Jeremiah 31:35.
Thus saith the Lord, which giveth the sun for a light by day, and the ordinances of the moon and of the stars for light by night, which divideth the sea when the waves thereof roar. The Lord of hosts is his name. So mo ni ang example sa kining providensya sa Dios nga naglangkob sa necessity. So ang stars, ang adlaw, ang moon, no, ang dagat, ang waves atong illustrate kaganiya. So musugot mga tag sa dili, dunay bulan, dunay adlaw, dunay bituon. So necessity ka na. Apil ka na sa providensya sa Dios. Mechanical, tawag na ako niini is mechanical nga mga butang. Tungod kay dili mo usap-usap o kana gidecrease sa Dios no sa iyang kaugalingon ang gidecrease sa Dios ang iyang kaugalingon nga maoy uphold sa tanan nga mga butang. Kita po nato ang kanang freedom, kanang free nga movement. Ang example diri sa Exodus chapter 21 verse 13, mato diri, and if a man lie not in wait, but God deliver him into his hand, then I will appoint thee a place whither he shall flee. No? So naghisgot kini sa kanang syudad nga diin ang tao nga nakapatay pananglitan duna siya napatay nga wala niya tuyua, no? Pwede siya nga mo kalagyo mo adto sa moong syudad, aron dito magdangop siya. Ang tawag niya na city of refuge sa Bible. So ang usa sa mga example dinhi sa Bible mao ang pagbugha. Dunay tawo nga mubugha unya mubugha sa iyang kahoy, unya sa mamugha siya malabay ang ulo sa hatsa, unya mo diretso dito sa tao ni mamatay ang tao. So matod pa diha nga ang maong tao nga nakapatay mo adto sa city of refuge, no? So kanang sama ni ana murag mga sa atong tanaw aksidente, no? Aksidente. Pero matod ni God deliver him into his hand. Ang Dios maoy nagbuot nga mapatay ang maong tao. So Deuteronomy 19:5, as when a man goeth into the wood with his neighbor to hew wood, and his hand fetcheth a stroke with the axe to cut down a tree, and the head slippeth from the helve, and lighteth upon his neighbor that he die, he shall flee unto one of those cities and live. So makita nimo nga kato akong ingon nga hatsa or hatsa may tawag diri sa amo ni ana. Pagbugha unya mulupad ang atsa, para sa ato wala nato tuyo aksidente lang, pero dunay Dios. Ang Dios di ay maoy nagatuyo ni ana nga mamatay. Ug ang tao nga namugha pwede nga mudagan sa city of refuge sa ilang panahon sa Old Testament. So ang kini is dunay freedom of movement, no? Dunay freedom of movement. Pero ang mong freedom of movement, no, inevitably dunay resulta nga dunay napatay. So gihimo nga second cause kita, no? Dunay second cause. Kita ang nakapatay nahimo nga second cause. So ang effect ni ana mo ang kamatayon sa tao nga namatay o naigo sa ulo sa hatsa. So ang
ang ang maong panghitabo sa ato aksidente, pero diha ang Dios maoy nagabuhat ni ana. Ato diha, God deliver him into his hand. Okay, so muna ang freedom as if free sa ato nga pangtanaw ang atong ginahimo. Dunay tay freedom sa atong ginahimo, pero sa atong freedom of movement, ang Dios ang first mover. Ang Dios mao ang nagabuot ni ana ultimately. No, kita wala nato gidahom nga mahitabo, or bisan pa kung gidahom nato nga mahitabo actually. So dunay gihapoy sakop paghihapon kini. Doon gihapoy providensya nga mo'y nag-govern niini o nagahimo niini nga possible o naghimo nga certain sa tanan nga mga panghitabo. No, so katong question tong niagi, kung ang question is, ang Dios mao ba ang ang Dios sa iyang pagpamuhat sa tanan nga butang sama sa gisulti sa Genesis nga murag repent ang Ginoo sa iyang gihimo nga sala, apil ba na sa dili niya mausab nga decree? Of course, apil ka na sa gidikri sa Dios nga mo repent siya. So kay kung di siya mo repent, nausab siya, giusab niya ang decree niya. Nganong ni-repent siya kay apil na sa gidikri sa Dios. So tanan nga mga butang, bisan ang mga butang nga daw sa atong tanaw na usab karon og sa panglantaw sa Dios, daan na to nga distinct nga event. Daan na to nga naka-decree na point nga sa atong pangtan-aw nato gidahom apan mahitabo. So mao ni nga sa atong freedom sa atong movement, naagihapoy Dios nga na mo'y nagapaluyo ni ana. Nadabot sa kaning gitawag nato nga contingency. Dunay istorya sa 1 Kings chapter 22 verse 28 nga dunay prophet sa Dios nga mao si Mikaya, no? So nagsani puwersa dire ang hari sa Israel, ang kaning northern tribe or northern kingdom, no? Northern tribes o northern kingdom sa Israel, ug ang southern kingdom. Ang ilang mga hari, no, nagsanib puwersa kay nabahin baya ang Israel, na divide into two. So pag sanib puwersa nila, gipatawag ang propeta nga si Mikaya, ug matud sa northern king, no, ang northern king, matud niya, di lang nato ipatawag na si Mikaya kay every time nga musulti na sa ako puro negative, evil, puro dautan ang iyang isulti. So di lang nato ipatawag. Arang-arang pa ni ako mga prophets, kan mga false prophets. Of course siya, dili mo tawag sa ilang false prophets. Ang i-regard niya ang mga false prophets nga pinuod nga propeta. Insa kay niya akong mga false mga prophets. Maayo pa ni kay positibo pirmi. Every time mo sulti sila, ila kong istoryahan og positibo. So kana ang murag conversation karon. No, although nga dili gid word for word ang akong gisulti nga naa sa 1 Kings 22, pero mo na ang nahitabo. Unya ang nahitabo ni ana gi patawag yun kay gingnan man sa southern king ang northern king nga sige lang ato lang paminawon ang sulti sa mong propeta sa Ginoo. So pag abot giadtuan ang propeta o giingnan sa usa sa mga officers sa iyang kasundaluhan nga Mikaya, tarungag istorya kung moadto ka sa hari gani, tarungang istorya. So pag abot sa propeta nga si Mikaya, iyang
nakit-an ang hari sa northern tribe o sa southern northern kingdom o sa southern kingdom, o ang iyang gisulti mahitungod sa northern king, ingnan niya nga mato niya, if thou return at all in peace, the Lord hath not spoken by me. Well, sa plumero ningon siya nga kinahanglan mo ato ka kay successful ka nya, gibadlong sa gingnan siya nga at sa tanan-tanay mong gisulti dautan man niya first time karon nga maayo utong gibakwi niya, mo ni ang gisulti, if thou return at all in peace, the Lord hath not spoken by me. So ingon siya masayran nga wala ang Dios mosulti kanako kay mubalik ka sa dunay kalinaw. And he said, hearken, O people, every one of you. Sa verse 34, and a certain man drew a bow at a venture and smote the king of Israel between the joints of the harness. Wherefore he said unto the driver of his chariot, turn thine hand and carry me out of the host, for I am wounded. So kaning panagna sa propeta natuman, no, kay ang nahitabo diri kaning verse mo na nga wala siya mo ang iyang appearance, murag appearance siya og kanang sundalo nga dili hari, kay gitagna man sa propeta nga mamatay ang hari. So ang gihimo karon ang iyang gisulob nga gear sa panggubatan sama ra sa usa ka ordinaryo nga sundalo. So of course ang kalaban naghuna-huna nga dili patyon ang hari, kay of course kung makuha nila, makaptib nila nga buhi among hari, no, ang mahitabo niya na pag makaptib nila ang hari, dako man kayo puntos para sa ilaha, dako kayo nga lamang, kay pwede na nila i-bargain ang mong hari, pwede nga ipalukat, dunay demand unya ila dayon nga ipalukat dakong kantidad ang mong hari. So dili dapat patyon nila ang mong hari. So ang gihimo na may tao lagi nga nagpana, pagpana niya abi man iyang dili hari, kay ang iyang suot di man panghari, wa man siya mo suot sa harianon nga gear. So ang abi sa mong kalaban nga dili ni hari, so pagpana na igo siya, unya hari man gyud siya, hari man siya, unya ang kalaban wa man magdahom nga hari, so naigo siya. Matod pa rin sa Bible, between the joint of the harness, unya naigo siya, wounded siya. O sa atong tanaw, sa ordinaryo nga tao nga tanaw, wala kini gituyo. Wala kini gituyo. Labi na sa nagpana kaniya, wala kini gituyo. Pero kung sa laing pagkasulti, kini gyud gikan sa Ginoo, ang Dios gyud maoy naghimo niini nga wa gilain nga atong konklusyon. Sa probidensya sa Dios, gitugyan na gyud ang mong hari sa kamatayon. Gitugyan na gyud sa kapildihan ang mong hari. So mo gini ang contingency, no? Nga wala damha pero mo abot. Sa ato wala nato gidahom, pero sa Dios siya ang nagahimo ni ana. Wala nato gidahom kay di man ta Dios lagi nga makaibalo unsa ang mahitabuon niya, kay nagdahom man ang tao ang hari nga di gid mahitabo na. So karon ang nahitabo naigo gid siya. Now another passage sa Isaiah chapter 10 verse 6. I will send him against an hypocritical nation, and against the people of my wrath will I give him a charge to take the spoil and to take the prey, and to tread them down like the mire of the streets. Howbeit he meaneth not so, neither doth his heart think so, but it is in his heart to destroy and cut off nations, not a few. So, ang Diyos diri nagapanagna nga makapadala siya
no? Ug usa ka gamhanan nga katawhan against the people of my wrath, matud niya. Unya ang maong tao wala niya siya motibo nga magahimog damyos or damages, magahimo og mga kadautan. Wala gyud na uh, sa iyang kasing-kasing, wala niya gituyo, pero matud it is in his heart to destroy and cut off nations, not a few. So generally gusto siya nga mo conquer sa mga nasod, pero particular sa mga tao nga iyang mapatay, iyang ma-spoil, wala niya giplano na, pero mahitabo gyud na gumikan kang Dios maoy nagapadala kaniya. So muni ang mga bersikulo nga gihatag no sa gi-cite sa Westminster Divines nga adunay una necessity, dunay freedom ug dunay contingency ang mga panghitabo, apan at the same time no para sa ato tinuod gyud na ang contingency, ug sa Dios tinuod gyud na ang contingency, pero kana nga contingency ang tanang panghitabo diha is appeal sa probidensya sa Dios. Dunay tinuod nga freedom, dili gyud nga false freedom na, tinuod na nga freedom, pero ang tanan nga resulta ni anang freedom of movement ang Dios mo'y nagapahinabo ni ana. Og necessity, mechanical nga panghitabo, mahitabo yun, iya apil na sa probidensya sa Dios. So dinhi malikayan kining deism, sa deism mechanical tuod, so that's why tungod nga mechanical ang panghitabo sa kalibutan, biyaan na lang sa Dios, murabag watchmaker ang Dios nga giprograma diyan na niyadaan ang oras diya sa relo or sa wall clock kanang litan, giprograma daan nga pag-abot-an nga oras mutingog na siya, mo alarm or sa atong relo nga pag-abot-an nga oras mausab ang pizza, mausab ang adlaw, giprograma na daan sa watchmaker. So biyaan sa watchmaker o kay mechanical man, siya na ang mamuhat ang relo na mo mamuhat nga walay control gikan sa magbubuhat. Pero ang Dios bisan pag mechanical, ang Dios gihapon maoy nagapamuhat niya. Or freedom, freedom of movement, freedom of thought. Nga abi natong frita nagahimo ta niya na, pero ang resulta niya na ang Dios mo'y nagabuot. Or contingency, dunay contingency ang mga kalihukan nga abi nato kung usa lang ka biktima ang usa ka tawo sa aksidente, pero sa ultimate nga panghitabo ni ana ang Dios maoy first cause niya. Second cause na lang ang moong mga butang. So any question? Nabay mga question mahitungod na ini? Kuan Pastor, kining sa freedom kay actually mo kini niya kanang grabe po na akong struggle gyud sa pagtuon kining freedom lagi. So part na niya siya sa providence sa Dios nga pananglitan akong kamot akong iisa, so kini niya gi apil na ni siya sa providence sa Dios ba? Murag inana? Yes. Walay butang outside gyud sa providence sa Dios. Now, sa imong pag-isa sa kamot na ay cause ni ana. Ang cause ni ana is because namuntana ka o gusto ka nga imong express ang imong una-una. So, giisa nimo. So, actually, tanan nga mga panghitabo, apil ang second cause, apil ang third cause. So, mahitabo na nga dunay ang cause, ang effect, mahimo na pod nga another cause ang effect. So muna nga
dunay kaning domino effect sa tanan nga panghitabo. So tanan nga panghitabo apil na sa providensya sa Dios. Mo na ang sa freedom, ang necessity mo gihapon ug ang contingency mo gihapon. So tanan nga ginabuhat sa tawo o panghitabo sa kalibutan o tanan nga lihok sa mga creation sa Dios kana naa maingon ang tawo nga naay freedom, pero actually kana nga freedom is Dios lang gyapon may nagapanglihok diha. Yes. Freedom in a sense nga kay kuan man gyud kaay ng free will, very broad na nga word. Pero freedom in a sense nga doon na siya doon na siya kanang liberty at will, no, nga bisa unsa iyang gusto isipon, maisip niya, ug iyang gusto nga movement, ma-move niya ang iyang kugalingon, nga walay nagpugong, no, walay ingan gipugan man ko, dili gusto siya mo to ko, gipugan ko, dili nga na muad wagi ni pugong. Or kung di siya gusto, di po siya muadto dito. So freedom gyapon niya, pero ang ultimate, ang first cause matod pa diri, ang words gyud nga gigamit sa atong confession is first cause ni ana mo ang Dios. Pastor ba ka na? Mangutana ka, Pastor. Kini din sa mga tao naghimo og mga dautan, which is kana siya apil gyud na siya sa mga plano sa Ginoo. Yes, tinuod na apil na sa una sa decree sa Dios kato atong naisgutan tong niaging mga lectures. Ikaduha, apil na sa providensya sa Dios. O kung ano kanang word nga why, dili na ko maka answer ni ana ngano. Ang ako lang i-answer sa diha nga apil na siya sa providensya sa Dios, no, apil na sa providensya sa Dios, doon na siya reason nga siya lang ang nahibalo. Doon na reason ang tanan nga butang, no, evil or good nga mga panghitabo, doon ay rason, ug ang rason ni ana is beyond our comprehension. Di gid ta maka sabot ni ana, o ang Dios ray nahibalo sa pagkakaron. O kita usay mahibalo ra pud ta, dunay mga evil nga actions ang tao, mahibalo ra pud ta afterwards. Kanang litan sa kang David nga case o kang Bathsheba, sa ilang panahon of course wa gyud sila nagdahog og gani nag-repent man si David, ug apil na ang repentance ni David sa providence sa Dios. Pero later on nanganak si Bathsheba kang Solomon, which is si Solomon mo na ang gikan sa loins ni Solomon mugikan si Jesus Christ, diya mo gawas si Jesus Christ. So later on ang tao ma-realize niya ay gikan dito gihimo sa Dios para sa good ang evil. So no sa ato siguro mo komplenta sa pagkakaron kay wala to masayri unsa ang maayong outcome ni ana sa sunod, pero wala ihatag sa ato ang power para nga masayra nato kung unsa gyud ang reason beyond niya ng mga butanga. Pero dapat ang kang Bathsheba o kang David nga case, dili nato himuon nga reason para magpakasala ta. Kami nga magpakasala ko aron nga maabot ang maayo, kanang let us do evil so that good may come. Wala kana dapat sa atong una-una, kay wa ta kahibalo kung sa diha nga mohimo tag dautan, kahibalo gyud ta nga dautan kana, which is di nato himuon, no? Pero sa mga nahitabo na sa balang kasulatan ng mga dautan, dunay reason ang Ginoo, no? So ngani si Judas, matod sa Dios, matod ni Ginoong Hesukristo, mas maayo pa kaniya nga wala na lang siya mataw.
So makita nimo diha nga dunay mga butang nga murag gawis lang ta pero dili mahitabo, no? So, dili mahitabo. Gawis ta nga pananglita ang Dios. Dunay mga butang nga ang Dios sa iyang kugalingon iya lang nga murag sama sa Dios ang sa hunahuna sa Dios, no? Dunay hunahuna ang Dios nga murag wishful thinking lang nga imuhimo ta tanan nga maayo di ta makasala pero sa diya makasala ta apil na gihapon sa hunahuna sa Dios nga gi-actualize niya sa diyang mahimong realidad ang usa ka aksyon gi-actualize kana sa Dios o kana ang Dios lamang ang nahitabo nahibalo nga mahitabo kana, which is whether wishful thinking taman lang wishful thinking nga dili ipahinabo sa Dios or iya gyud nga ipahinabo i-actualize sa Dios mahimong realistic kana sa aktual nga kinabuhi ang tanan iya sa Dios gihapon nga pagbuot. Follow-up question na to, Pastor, sa dili ba pod ni siya mahimong gamiton nga basis sa mga mga Armenian nga mingon sila nga unfair kon kanang ang eleksyon tinuod kay mura ba ang nahitabo kanang ang Dios may hinungdan nga kining mga reprobate mura ba ang tao hinungdan mura ang Dios may hinungdan nga ang tao may nakasala ning pili si sala kay si kanpos naman ni siyang free will nga murag inana ba? Ang mahitabo manggod ni ana is sa atong ang gisgutan nato kanang providence o gi-admit nato nga pati ang evil nga ma-actions sa tao is appeal sa providence ug ato pang elaborate kini sa next nga mga kining sections. Pero ang ato lang masulti ni ana ang mga Armenians ginahimo gina nila nga accusation against sa Calvinist. Pero whether mo accuse sila o dili, mao na gyud na ang facts ug mao gyud na siya ang realidad, no? Mo complain man gyud sila sa Dios, mo kahibalo gyud ta ni ana nga apil na sa complain nila. Pero mura lang sila niingon ba, pareho-pareho ra na sa complain sa mga unbelievers nga ngano man nga gialaw pa man sa Ginoo ang kamatayon nga dapat kung powerful siya di na niya ialaw ang kamatayon. So kanang complain nila against sa Dios tungod sa mga evil o mga negative nga mga events nga gakahitabo. Ang tanan ni ana is part na sa kanang unbelief, part na sa ilang dili pag-submit sa soberenya sa Dios. So makita nimo nga sa diha nga dili mo submit ang usa ka tawo bisag fact gyud na tinuod na pero mo rebuild gyud siya, mahimo na hinuong nga dautan ang Dios para sa iya, no? Sa ato gisagi naaman na sa Bible unsaon taman ang ato na lang as Calvinist mo submit ta sa maong fact, mo submit ta sa Dios, mo paubos ta ug ang ato diha is makaingong gyud ta nga kung kita gipili ta sa Dios ug iya ta nga destined nga mohimo og mga maayong buhat, pasalamat ta ni ana, no? Dapat ang ato na lang response niya tungod kay giluwas ta sa Dios, magpasalamat ta, di ta mo complain para sa uban. Dapat ang atong unahon tan-awon unsay gihimo sa Dios kanato, dili nato i-complain unsay gihimo sa Dios sa ubang tao. So kana ang atong response. Kung understand ba kanang sumala sa tong gitunan karon, ning come up lang sa kong understanding nga the more diri ka magka-katon may tungod aning providence sa Ginoo kaning iyang decree sa Lord kana kung naay mga tao nga sama sa gikaiskutan karon nga Armenian nga kanipitaw mo kuan gud sila sa mga pagtulunan may tungod sa pulong sa Ginoo
kita dahil nga nasayod, which is the more gid ay nga mahimong ka na murag relax lang, dili dahil makigbatok nila. Yes. Kaya ang nakasabot di ay, which is siya gyud ang makakanabit ang murag kalmado nga tao, kaliwala sa response nila nga dili maayo. So muna ako na nasabtan karon. Correct, no? Correct na siya nga assessment. Nga bisan ang ilang complaint, apil na sa probidensya sa Dios. O sa ato karon is ang ato is tanawon lang nato ang usab, i-accept nato with humility, with humbleness in the sight of God kung unsa ang mga panghitabo. Pero kung doon na may dautan nga mga binuhatan nga nagakahitabo, dili nato ug ang nagabuhat niya na dili nato himuon ang Dios nga murag atong tantaranan ang Dios or ang Dios atong basulon. Kung makahimo ta niya na murag mas righteous pa ta kaysa Dios. Murag ang mga Armenians murag mas sila pa ang nahimong righteous sa ilang kaugalingon kaysa Dios sa Biblia. O kana binuang na o kana mismo sala kanang pag-complain nila o kanang ilang pag-complain sa gihimo sa providensya sa Dios, kanang negative providence, kanang dark providence, ang nahitabo niya na murag mas gi-justify nila ang kugalingon, mas just pa sila, mas righteous pa sila kaysa Dios. Ug kana ang ilang ginahimo sala at tubangan sa Dios. O salamat na lang kinsa atong kugalingon, magpasalamat ta na giluwas ta sa Dios. Inay nga mo tan-aw ta sa Dios ingon nga cause sa evil, which is dautan kana nga panghuna-huna ug angay nato nga likayan. Kanang giingon ganiha ni sa atong igsuon about sa pagkalma nato, kalmado ta nga mudawat sa tanan nga butang, tinuod kana. In fact, ato kanang hisgutan sa kaulahian nga mga sections, ato hisgutan ang Heidelberg Catechism, question 1 ug answer 1. What is thy comfort in life and in death? So atong hisgutan kana. So maghatag kini og comfort sa ato nga mga tunay nga believer, instead nga mohimo og kasamok sa atong una-una nga masamok ta kay do na pay dautan nga gapang hitabo. No. Maghatag Ginoon kini og comfort alang kanato. Okay, so ang sa sunod nga mga sa sunod nga kining atong lecture may tungod sa intervention sa Dios. Ang apil gyapon sa providensya sa Dios. Wala mo sab ang providensya sa Dios ka unchangeable kini, pero dunay diha sa necessity, diha sa freedom ug diha sa contingency. Usahay og dunay og daghan mga panghitabo nga ang Dios nag-intervene ni ana. Mo intervene siya. Nga sa ato lang pananaw ni intervene siya, pero apil na sa gihapon sa iyang decree. No? So ato nga nang isgutan sa sunod. O kung okay lang sa inyo unsa ni mag-break sa ta for 15 minutes dahil mo balik ta para atong ipadayon ang atong lecture. Sige, Pastor. Sige, so daghang salamat. So magbalik ta in 15 minutes.